Hi guys! Welcome back to our channel. Some Filipina here with my beautiful daughter. Hi everyone! This is a Some Filipina channel. Mommy, this cute is for me because this is bad teacher versus to good teacher. Yeah, Bisaya lang tanak. Kaya I cannot speak good in English man. So, ngano ganing, unsa ganing course nimo in college? Ginahan nimo? I'm gonna be a teacher, so I don't want to be a bad teacher. I want to be a good teacher. So for a bad teacher, and everyone want to say like this. Ang good teacher. Good teacher always say, class, can we always start this lecture? Quiet silence. And I think in Bisaya, be? Bisaya sa ta. Unsa ito ang good teacher sa Bisaya? Kadang butan nga maestra. Di butan nga maestra. Unsa ito butan nga maestra buhaton? Ay, kailan good teacher. Bisaya lang. I can't really do that. Sige na, Bisaya. Ang good teacher, pagi na ba? Ang good teacher kay, unsa gani istorya sa good teacher? Ang butan nga maestra kay ang butan nga maestra mo, unsa gani iyang lechon? Unsa iyang lechon? Ayang iingon sa good class, ang mga kuan nga classmate, muana na sila. Class, let's start the lecture. Okay. Ako na balik man ani. What are you Bisaya doing? ba? Okay. Klase, pwede po nga kuan na ta, mag-start na ta sa lecture. Please, paghilom mo ha. Ang bad teacher? Bad teacher. Ang Bad teacher po. Talawa ko be. Ano yung bad nga teacher? ang bad teacher kay kuan ka ng dilibutan nga maestra. Gani, unsa gani? Unsa yung istorya ba? Anya istorya. Unsa ganito? Ni unsa ganito? Anya istorya. Ngano ganing di ganahan imong classmate og mag-teacher kay? Kang ano, lang mga kapoy sig buyag, gingana ba? Magsige sila gingan. Nga di mag-teacher di ay. Musinggit! Nga ikaw ganahan ka mag-teacher. Kay mo ka ana mo. Class, pwede ba dili na mo magsigig ano dira kiat? Nga ang bad teacher?